Mapanam, Edgar. Ijay syudad tatang. Kas iti singawd, inamanan sa rungkaran ni Silya. Kahit, kaano ngay pasyar mauti bagbaga manubyam. Nabayagin nga istoryam dahi ta anubyam. Di mo pa inyam amo kada kamay kaninanang mau. Wunto Adan tulad ta kaday. Makumikumpay lang amin ni Silya. Ay, na yan. Mapanan titawan, Edgar. Alo ko yung tinubyam, tagkasar kayaon. Madanon tulad ta kaday. Di kaya ganat. Talinlinayin may pailati ayan-ayat may. Tapnusan amak kusal. Nasaya at magtaim may ka, Edgar. Agda problema. Ha? Inya day tangay Silya? Ay, delayed man ang tisweldo mi. Adanas kan abayada, ngamawan pagbayan ko. Sana problema day tang. Agda kwartat. Naglakok itimulak abins. Natsamba tinangin aprisyaw. Ha? No kasta, nakaapit kan itimulam anatan? Wala. Apay manuti ka sa pulang. Ibagamtek kang ka. Kwa, 3,000, Edgar. Ay, sigay. Mabila nga. Dahito inay. Oh, agyaman na. Ay ayatin ka unay. Agkasartan. Ha? Agpaisaw. Kaya mo ti pa ikasar ka niya? Wen, ng pagsaritaan tantupay an embag ti may papan iti dayta, Edgar. Saan pa'y nga ita? Kahit, anyay, rumor ta. Intag pasyar. Kasla masadotak a rumor, Edgar. Inaklaangan mangi take out iti makan. Ta dito'y talaangan amangan. Anya? Pasensya ka na. Ngamawan ganas ko a rumor ita. Ag food trip talaangan dito'y dagos ko. Auntie, anyat trabaho Genovia ni Insan Edgar? Sales lady ka no, iti may sa amor ijay syudad. Ay, adan sa mga makatawanan ng agnobyo, Dante. Una, nga maging gaita. Saan mi pa'y anakit kita ti bagbaga na anubya na? Wang nga raw. Di na pa'y mga minipasyar dito'y lugar tayaw. Diyak man amaw iti dayjay akasinsin maw. Wano, saan nga takayat di babae ti umay dito'y? Wan siguro Tasigon kinidgar, managbabain ka naw tinubya na. May mayat kumamalaang mamamuyaw. Nabayagan nga bagbagamay. Ngam saan mimot amauray. Di namot ipasyar dito'y balay tinubya na. Di na pa'y langarod ikasar? Agurnong da kanupay. Kaanon to pa'y ngay? Mapmapanan titawan. Ay nakaanakan, day tangarod mo ti bagbagami kini Uncle Mau. Ngumawan pa'y mo. Diyak mo kadakwada. Insan, damag ko nakatsamba ka kano iti presyo ti mulam anat nga. Ha? Wan insan. Talagang agsuswerte ka, Insan. Ay, mabalin mo ti mga asawa. Ado siguron turnong mo. Awan pa'y nga raw. Kasano nga awan ka nagsasaruno ti pa nagswerte managlakaw? Kwa? Ado ti pakausaran ti kwarta insan. Kas kumaitan niya. Kabaro ka mo, Insan. Awan paggastusam. Adamo business danti kan uncle. Tadapwis to da ijay ila pagtagilakwan iti ikan. Kwa? Basta insan. Ado ti paggastusan. Iso nga, awan pa'y urnong kao. Dahil, nakalako ka manan iti mulam manatang. Agpasyudad ka man nga tani, Gar. Kung tatang, tapag sarita amin kanisilya ti kasarmay. Ay, nagsayatan nga nakaw. Ay, sige, ikasar mo nga rodan tinubyam. Ang among pa'y magkada kami nga umuna. Di na nga rog masangaw. Tama kumikom iti trabaho na. Sa nabali tayo kasar kon iti mabiyay. Malala. Di yun ibaybayag. Tanay, mapaanan titawin na nakaw. Malakayan kan abaraw. Umayak man na nang. Nay, nakapasyar ka magdanay. Apay ngagmay may saka. Ayan ti asawam nga ay. Nagsina kami?
Anya, apay ngay, nagapa kayo manail. Uy, pinapanaw na iti balay da. Isungag, naedak man nanditi balay. Anya, Jak pagtatak ko nanday dya babae. Saan na bali ha? Saan kami mo ta nagkasar? ay, una yan aya. Mala, tulungam lang arudan ti kabsat mo ngagtalaw. Wano saan, da kamay ti tulungam nga aglako iti ikan ijay ilay. Wintaw. Masalutak pa ila ita. Kahit puti agina na. Tumulong akto ano gumagetak nanang. Planok nga roti ag subling ag trabaho di syudad manong Edgar. Angem kasla masalutak mo ten nga trabaho. Apay, awan naman na maurnos tinagbatan nyo iti asawam, danay. Awanan manong. Nagsina kami na talaga. Inaldaw mo lang agapa kami. Iso bay-bay amon da jay. Ay, anya. Si kang manaw. Damag kaw, kaada ka nung nubyam ija syudad. Ay, danay. Kit ikasar mo na. Alalukuya nga ruday. Hindi na pa'y magkayat. Ay na, di mo ibay-bayag manong. Ay, wam. Tanay, mapanan titawin. Asawam ki din. Aw, ay, nagatang ko amin na nakasapulam dito boarding house mo silya. Kumplito man nanti abastaw. Agyaman ak Edgar. Ay no, mababainak kan. Adon ti gastos mo kanya. Awan anyaman na. Panagri na ngaming kaasawa ka. Ha? No payawan pa'y napasamak itinagbaitan ta. Panagri na kaasawa ka. Uray siya Edgar. Kasla asawa ka matan. Respetuang ka nga main. Ay ayateng ka. Ti kaya ko kay nasinaw ka nga idatag ko iti altar. Nagsingpet ka abaro Edgar. Kahit kasano ngay. Pagsasaritaan tayo kumanti kasarta. Apay, adda ka di aramaten tangag kasal. Kat itad mo mat kanyak ti kwartam. Ada sa bali latit itagkaw. Ada nakalasin na para iti kasarta. Ah, kasta ka di. Iso nga awang problema iti magastaw. Tulagan tayo iti kasarin ta dumanong kamay. Ah, ay uwan. Kaya't kumatan ti makiasawa kin ka Edgar. Iso na lang, tadapay ngamin tultulungak akabsat ko nga agad-agal. Ha? Doa semestri laangan, Edgar. Makalpas ton ti kabsat ko. Ay, Edgar, maawatan na ko ma. Sabi ko mata mauray na. tunggal idarirag ko ti kasarta. Adala tama lapod niyo. Pasensya kan talaga, Edgar. Sana bale, taubing tapay mo. 38 mo lang. Kat 27 ko mo. Lumakaya ka baraw. Iso ang madanaga na. Ang mga no ikalang naktaw. Saan? Ay, ayatan ka. Apay ko mga aramitek dekta. Diyak ka ba ilan ti maisinakan ka? Ngamin, nagsaya at kaunay kanyak, Edgar. Sa pala ko tadi nakto pasakitan. Sige, awamata latan. Ang patgam ko matikid daw ka. Ipashare kay di balay ta, kaya da ka maam mo dagiti dadakkel ka. Ha? Sige. Patgak day takid daw mo, Edgar. Basta anusan nak ko mga urayan na. Diyak pa'y lakayat ti makiasawa. Tadda pa itultulungak akabsat ko. Wine, maawatan ka? Gapotay ayatan ka silya. No kasta, nagpasyudad ni Manong Edgar, nanang? Tanakala ko manon itimula na anatong. Talaga mat ni Manong Manipod at dan nobya na dya syudad. Kanayo na nga awan dito balay. Agbalin sa mutan si Tiboy ti kamsat ka. Ay kat gagangay na iti agay ayat kastamot laken ka idi Dimot adda idinubyam ijay syudad. Kanayon mo iday nga istoryaan nga adda nubyam iday. Idi nanang. Napayagan na nagsina kami. Aguray ka. Dimot ko nam a sales lady iti mall JX mo idi ijay syudad. Woy, nanang. Apay, anya trabaho tinubya ni Manong aya? Sales lady mutla ang iti mall. Ay, kastaya? Ay, ang mga nagkatrabahuan da iti X ko iday.
Agyaman at tayo manugo ka ngagpasyar iti balay may. Mabainak mo't ngamin kan ka. Kanayon ka apaayon. Iso nga ita, pagustuhan ka man mo't. Basta saan tapay lang agkas kasar Ang mga no ikasar na ko no makaawid ta iti balay yun. Saan? Saan ka apirsahin? No talaga di mo pa'y kaya tipay kasar kanya. Respeto ti amin na desisyon mo silya. Agyaman nak Edgar. Nagaro din agrubwak kan. Tagawid tayo balay may. Nay, nanang. Nagdakkel mo da kardero ti pagluto niyo. Asino ti lutluto niyo? Sumangpot damanong mau kan tinubya na numadamdama. Pasyar na tinubya na dito'y balay. Nay, imbag man. Ay, nasaya ta. Tapno amu yung tinubya ni Manong. Wan nga raw, nabayagan na kayat mi ang makita. Iso nga agluto ak iti pagsasangwan tayaw, anak kaw. Silya, isog na ng kintatang. Naimbag nga orasyo, tata, nana. Kastamot kan ka, balasang kaw. Ay nabayagan na kaya da ka makita basahang. Iswa na imbag mo tata nakapasyar ka dito'y nanumu abalay may. Makumikumak ngamin iti trabaho, tata. Ay, simangpot kayo Ha? Ha? Danay, ni Silya. Kayan ayat kaw. Ang Silya, ni Danay, kabsak kaw. Ay, sigay, mabit laang tayo nakisaganan ti pangaldawan tayaw. Kasta, Dani ti pudpud no anagan ti kabsat mo. Dani mo talaga. Amang matin ti sabali anagan na. Baro pa iti kabsat mo? Baro manin tanagsinadan iti kinalibin na diti lugar may. Anya? Ay, panawang ka pa diti balko na. Tayo naman agsodal iti nyab. Uminong ka man iti tubog ti nyab. Sige lang, Edgar. Silya. Nasaya at tayo masidag ka. Awanan ka iti ba Ay, Silya, pakawanan na ka. Ulbud ka talaga. Isumot la sa bali anagan timbagam anagan mo kanya. Tapi naglulukwan naklaan. Pakawanan na ko ma. Sorry. Sana balay. Tadamot ang tikabsat ko akasukat ko. Patsya ka maipatag na ka ti hustaw tikabsat ko. Sana mabalay. Kalpasan ti amin. Kas jela ti kalakanakan ka ti panang panaw mo kanya. Idi na mo ama si Kuga. Pinanawan na. Kumusta gaham ti sikog mo iday? Awanan! Naalisanak! Gapo siguro iti pan naka-stress ko. Isuan naalisanak. Anya? Dani, ayayatan ka lang tangaging gaita. Pudno ang kinagura ka. Ngamruming bawmatlat ta tinalaw sa panagayat ko kan ka. Ayayatan ka. Kasano nga tikabsat ko? Saan ko nga'y ayatan, Edgar? Ha? Pinaramat ko lang ang tapno malipatan ka. Di ka pulos na pukaw iti puso kan panunod ko, Dani. Si kalata di ayayatag. Please, pamumut si ka ti kaunaan ngay nayat ko. Ituloy ta ko matirelasyon ta, Dani. Pangasin. Pakawanin nak, Edgar. Ngamno amok akabsat mo ni Dani. Sa anak-anak relasyon kan ka. Ay, Silya. Saan ngamin nga imbaga ti kabsat mo ti pudno anagan na? Iso ajak amo ang kabsat mo gayam. Lagi ngita. Ngampot dentan ti amin kadata. Ay, ayatin ka, Silya. Maasi ka kumama kanyak, Amo mo, no kasano ti panagayak ko keng ka? Nari na mulay ta. Ang mapay ngay ka lang na utay. Pakawanan na kumain ka. Ni Dani ti ayayat. Manong, pakawanan na. Mawan plano ka mang pasakit keng ka. Jak ni namnama ni Silya magaham ti bagbaga manubyam. Nagsublit ti sigud arik na keng kwa na. Apay asak pa'y tinapili o pasakitan. Apay nga nagkurangan.
Napayakas to ti mabagpasamat. Inayat ko iti gusto ni Silya. Impay ko amin na panawag ka natin siyong kukwara. Pinangnamnaman na lagayam iti awan. Awan puso na. Kasto lagayam ti subad na iti aglalapusanan. Ngayon pa'y kukwara. Pati dagiti naglakwak iti natangamulak. Inintag kukwara. Amin nakidawon na itagaw. Ay tagangaro na ita Silya. Yaman naman, napasaginan na may lagayam. Ay. Pasensya kan manong ha. Ay, awatam ko matigasat man. Ha? May saka man? Nagsina kayo lang arudan, sinublihan pa ilaan. Hindi mo pa ila ipabigay magkanyak. Napyakan ka, taububing ka gamyak. Yang ay, agbaka ko na baraw. Iso nga ipabigay mo lahat ako makanyako ni Silya. Lading ito, manong. Ay ayatak pa ilagayam ni Silya. Ha? Umano kayo ngarudan? Sana dito iti pag nakita niyo. Umadayo kayo. Diyak kaya't na makita ti panagro-ro pa yun ba? Nay, nanang. Dakay mahit. Sumbrek kayo ah. Ay na, siya kung tipim masyar. Tadi kay mo't makalagipan nga agawid ije lugar tayaw, danay. Kumusta kayaw, kinisilya? Nabayagan, ngagdandan na kayo kinisilya, danay. Apay, awan pa'y plano yaw nga agkasar. Awan mo trabaho nanang. Nagsapulak pa'y iti trabaho. No kasta, awan pa'y la trabaho, ngaging gaita. Ay nananang, sadot day tang anak yaw. Ha? Awan pa'y serbi na amaskulado. Di man agtrabaho. Siyak timang manggad para iti pagbiag mi. Anya. Agtal na ka man, Silya. Manulat sweldom ka, sales lady ngay, nagbasik. Amo mat gayam abasik. Ngam apay adinak tulungan ng agtrabaho. Ha? Isubli kun tanak yo kada kayo nanang. Kanayon kami mat lang agapan. Ha? Nauma akon iti kinasadot na. Naimbag pa'y ni Edgar. Adayugayam ang nagagagat ni Edgar ngam sika. Isong agsina talangan. Uray ta saan tamat ang nagkasar. Kan awan anak ta. Sina di sina. Day talang ay. Nagsina talang rod idain. Hanggang nakisinubyan ka pa ilang aming kanya mait. Pinilit nak. Ala, husto daytan. No kadayon kayo mo't lang agapa. Nasaysaya at lang agsina kayaw. No kasta, nagsina kayong kinisilya, danay. Manong. Makauma ti ugali na. Sublatan manan ano kaya mo? Anya? Una kiti pa nagkikitam kada taon, danay. Napay agbibisina kiti babae. Ha? Agbaka la brown. Yung ti sublatek ti subsobram. Di uray awawam may. Uray sa anak agwapaw. Amok ti agpili, iti agbaling nga asawa. Kukwam lang nga. Tanabayagan na nalipata, dadya babae. Inungong tak nga rod, ti kabsat ko, gapoy ti kasjay ngayong baga na kanyak, manang biyanang. Kas lang amin nawan respeto na kanyak amanong na, iti kasjay ngayong baga na. Nagsina nga rod, dagiti duwakat nakasarak manan, iti sabali a nobya ti kabsat ko. Ngam siya, awampay nobyak nga ginggayta, tawampay mat makita, wano pakarik naak iti ayat. Kat nugasat ko ti agbaak abaro awataklatan. Alakastan to'y paghayam mo, Edgar. Talaga kasta ni ayat pag-ayam ko. Saan nga iti amin nagundaway kat ragsak ti mapasaram. At damat lata mapadasan wano mapasaram aladingit. Ako nada. Iso asak baya sarkam ni ayat, sa ganaam latamat ti mabalin nga ibunga na. Angam saan ka mapukawan itinamnama. Nalabit, talaga saan pa'y adimtang ti parakan ka. At danto pa'y nasurok a 50 ti taon na, santo na asawa, at dapay kat senior citizen Iso nga awan innubingan, lin na kayan, wano binnaketan, itipan na asawa. Basta lakit din naragsak da adwa.
Bueno papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Edgar. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Insurat mo na inyor nos para iti script kan drama to'y Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello na imbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itagundaway kat manipod ka ni Pagayam tayo Sara. Sana pudpudno anagan. Kastoy tikunana. Dear Manang Biyanang, tuy ipadramak ka kat may papan iti inak. Napasamak da ito'y idi kabalbalo launay ni nanang ko. Natay ti amak gapo iti pad nakaatake na. Kat tinasakit saan nga iti puder may tinakatayan na nudi kat iti lugar ang nagbakasyonan na ngayan dagiti kakabagyan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Rudy lakay, andan ni tatang. Tatapay nga rong nagsangit ka nga eh. Imbis nga agragsak ka tas simang pagkaya mo ng tatang. Rudy, awanan ni tatang. Impanan. Impanan nga. Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, Sara, di ka man mangraba kitigas ta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Naatake ka no iti lugar ang nagbakasyonan na katinlayon ng tinatay. Anya? Ay maray, inton bigatan titabon nila kay mausan aya. Wen mari andeng. Saan tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan maten ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo Marisulita. Bilibakin ka. Natibkir ka anabalaw. Limpyo ka mulat ka. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalaw ay saus. Nabagtitak siguro. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, Mare? Ay, kwa? Nagmadimot day ta nga ibalbalakad mo, Mare. Patibkirim mo ti pakinakam ko, Saan akasta ti ibagbagam? Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita asasawamat. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensyakan. Daytoy mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanday ito ang iwat. Ay na, danyo asawag. Kasta unay, apan ang ikawam kanyak. Apay nga linibasan nak. Nanan! Umay kay manganan. Nakaluto akong. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yung tagsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanag. Ta dito'y pa'y labalay yung tipag naagdak. Tay lutuan kayo itikanan nyo. Siyak timang kadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak, diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma. Anya? Ay no, malapdan ayamot ti pupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumantikin na pudno. Marigata ng anak ko. Diyak ka bang latyag may maysa.
Mabagtitak nga ang pampanunot. Kasla kayat kumatindi matay. Saan di kay agsasao iti kastananang. Mga asiyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasama kiti biyag tayo kat adda plano ti Apo. Di tay ammon anya talaga ti plano na. Iso nga awatan tayon ti kinapudno. Dapat check ang makailiw-liwag kayong tumot laeng. Ni. Hingga magkita no sino na itasara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. Ay, sige, mabit laeng nga rod nanang. Anyat kagarayo, tataku ko. Ay, una ba't ti palang ibalikas mo tinagan ko Sara balasan ko? Saan ako ko? Koko ko naman Ay, kastama nga min din nakairwaman mi nga awag kan katata. Masuro na nga raw. Ta naglawag ako ko tinagan ko. Yung masabali mo ti palang ibalikas da. Koko, kunada mo. Akat, anya nga rod ti gagarayo, tata. Ninalang mo ko ma. At na ibaga king wana. Ha? Ay, ala, sumurag kayo Ay, yaman na. Ni, nagdaktil mo tan asabong Timoteo. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tudan nyo kuma. No isuman bilang, tata. Ay, unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga ron ngay? Para na biyaga siyempre. Itad ko kinilalang mo. Anya? Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan ken ni Koko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga iti gagara na no anda kang agdengdengag. Ha? Sigurado kayo, nanang? Wan. Ala, agaawid kan. Sige nga ron. Awagan taklaang no kasapulan dak, tao maya kadagos. Wan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag namin, di ba ka kininalang mo? Wen, ayos lang, tata. Nadamag mon, Ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni nanang yo, adda boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay mat Koko at Chikboy. Tay driver a sweet lover. Angam Koko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko. Ha? Nagkuna nga da relasyon da iti katugangak na nanang. Ay sos, kanem bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan na. Ag-holding hands da ni kalsada. Ya. Agsinsinikot da pa'y kide na. Sa pasarayag kan ni sulitan ni Kuko. Wano, Kuko, ti pingping na. Nukas dya magmagnada. Anya? Ni nanang ti... Oh, imposible mo da itan Kano kabalbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon da tatang. Ay sos, day tati isu ita ija istor ni kakasakka. Tunggal adamapan gumatang ni nanang yu titupikoda. Anya? Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam day dilakay na. Nga madan kasinsinne ka na. Kababainan ti kastangar aramidan niyo, nanang. Makalawas pala tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Naki-boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Maawatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Tiyak kaya ti agladladingit latan. Tamabagtitak laang. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatang yo. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak, nagsapulak laang iti mangisandi iti day di tatang yo. Ipatpatagnak ni Koko kat nakasagana kano amang ikasar kanyak.
Anyat mabalintang ay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain itar aramidan ni Nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni Nana. Ay, narigat gayam ti bakal nga gayat. Nasuksukir pa yung tayag tutubo. Makamudan iti biyag da. Masurunak iti day alakay. No si bibiyag pa'y kumaday ti tatang. Linuguban nanday di alakay kuko. Api nga daman nanday di alakay dito balay Nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam, Sara. Agdan na kamen. Anya? Mapainak nga gawin iti balay da. Takabalay na dagiti anak na. Iso adito yan balay ti pagnaudan me. Unay kayo muto. Aday ta kamanan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardangan man timang sirmon kanyak ta anak kalaan. Siyak ti rumbang amang sirmon kan ka ta inanak. Ay, jak amo kada kayo. Apay nga minaparitan nak ama ki asawa manan. Kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kanon tupay dayta? Bumakita kon, lumakay matan ni Kuko. Itantan mo pa'y laan. Ha? Amum ayat ibiyag. Urayam anatay kamain, sada kami pagasawaan. Ay na, uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag unay day ta makabulan. Basta, ay ayate kon ni Coco, period. Rabien, apay ngay takalang na sumangpet, Coco. Kwa, pasensya ka. Nadadahil kaming taylugan nga ipaspasada. Nagripirak, sulita, my love. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita, tabi nilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamot na nagundaway ita ang nadadaal tilugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Unay ka lagi, di ka kadiag murmur yaw. Ay, Alala, isiram kita diritaw. Tamapantan ni Gisley. Maturog tan, mahal ko. Ay, sauce na nasulita. Ibagak da ito Ngamdi ko man ibagbakin ni tata ko asyak ti nangidanaw. Nukasta, adaan mo itidamdamagakan ka nato. Wala na. Adat chicks na iti restaurant na pangpanganan may. Anya? Sa bali pa iti chicks na nga di tayan ti paradana. Agsisinumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak day jay. Kung sa bali pa iti chicks na iti turning point Anya? Daytan ti bagbagak kadakwada idi. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni tata Kuko ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di Nanang mat Amo na mat chikboy day jalakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinaya naman di aganos. Ay, masyanak mat lang arod ka ni Nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tapapanawan nan iji balayda day jalakay Kuko. Sa lawasaw da kita nga ginandalong kang kasulita. Di uray lumludak itan, dito'y nagtakdirak. No adda babae. Ay na! Saan lamay-may sa ataw tinangibaga kanya, Coco? Iso nga clue na baon. Kaya't mo tabin-sabinsa at nagitinagan ti chicks mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, kan ni Flavia. Di ka makasungbat. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa'y ti sekretom ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekreto, ma. Amudan di uray man. Nakita dan ati sekreto. Pagbut nga kumangan. Na, proud ka pa'y gayam. Sige.
Adasam nga ibalakas ta, agdiso to'y do, agam-gam ko di tamoging, o. Ha? Pumanaw ka laangan, tabalay kumat daytoy. Agsinatan! Ay. Nisulita mo, relax ka day. Sinaadagos mo, tibagbaka. Ikanakpay mo natin may saat chance, nagbaliw, Sorry, sulita may darling. Saan na maulit pa? Dayta ti paglaingam, ti agsore, di ka matagbalbalew. Daydidan nyo nga asawa, di nagpinagladladingit. Siyakla ti babae, ti biyag na. Siyakla ti lab na. Uston, ha? Ulitin, di ka nagsangit. Mahal, promise, agbalbaliw ako. Sorry, Wen. Saan itan, Sara? Nagbalbaliw ni tatang yo ako ko. Di yo man ibagbaga at tatang mi day jachik boy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din ditoy. Agsina kayon. Ay, saan Kayat mo nga rod nga gladingit akmadan. Kakaisuna nakaliwliwag ako. Di ka agdana ag tanagbalbaliw ni Koko. Binutbuteng ko, ano di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay. Iso ang nagbuteng. Kat syaklaangan tilab na ita, anak ko. Oh, nga ta? Wen ko naktumad. Kat nunagan kulatan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, solita. Nagan kulatan tilina unting hiwat na, anak ko. Nakaturog matadago sa ni Koko. Ne. Inarakop na itinakair-irot. Agtagtagainap samay. Sulita. Sulita. Ayatan ka. Sulita. Oy, Koko! Nakaturog ka, ano ang tagtagainap ka? Tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ti ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siyakla ang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong day tay gamo, Koko. Pangtadam di tangay. Siyempre, ni Sulita. Ha? Lab na lab ko kami ni Sulita. Nagpaiduma panagaya ti marikriknak para kang kuala. Ha? Makapamauyong da dya Sulita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan sulita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Sulita. Lab na lab ko ni Sulita. Sulit ti panagayat ko kini Sulita. Ay na, sinurot ko iti limod ya asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan dya asawak si kaanang. No kras mo ni Koko, di mo padaksan. Ay sos, saan ko matapadpadaksan? Agpaiso ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron iti limod. Panawan nakpan dito'y andang. Day talag sip-sipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam, saan abiyag ti sabalay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam dinak matpatpat dyan. Bahala ka nga ron. Mapana kaon. Andang. Sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yun ti chocolate a pinagatang mo, Sulita, my darling. Thank you, Koko.
Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak sulita. I love you nga min, Coco. Nangruna no napuskol ti Bolsam. I love you, mate, sulita. Unay. Naimpisama ti Bolsam ita, Coco. Uwag, naimpis, tapasig buo ti kargana. San a barbarya. Ay, aya? Talaga, my darling? Uwag, darling sulita. Darling sulita gayam, Isubat lagayam, sulita ka, sulita. Kunakla no siyak, sulita ti bagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam, sulita ti bagbagam. Sulita, tubalik ka na. Tubalik. Uy, di ta kayon. Ay, agsubli ka dito. Traidor ka, katukayaw. Sulita, darling. Umay kang tagawid. Juan! Agawid kan. Tako ko sa maamin ang akagawami jabalay ta pumanaw kan. Hindi na ka di papanawon, Awan pagyarak ijabalay may. Sa pinabangan tan di kwarto ka di sulita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan. Di kan kayat kokaw. Laklakayan na babaero. Pinapanaw ti inak ti nobyo na ket kasta unay aragsak mi iti asawa. Ta sininaanan ni nanang dayjay a lalaki. Kalpasan day dia pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem day di tatang ko, ket nagsangsangit a nagkidaw iti pamakawan. Ket gapo tagmaymaysan ti inak, ije balay na, pinagnaed kon ije balay mi, tapno mabantayan mi ket maipaay mi amin, akasapulan na. Alakastan, ito'y pagayam mo, Sara. Wen, pagayam, Sara. Rombang laakadwaan nyo ti inam, nang runa ita, tagmaymaysan. Taamangan no ay ayon na ti bagina, no awan kadkadwana. Kat amangan no day tati panggapwan ti pan naka-stress na, kat kumapoy tupay ti bagina. Iso na saya at unay ti naramidyo. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Sara. Dito'y darama tayo, Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo, amin. Manang Biyanang! Hello everyone! Imbag nga oras iti tunggal maysa. Advance Merry Christmas kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Baro man na nakapadasan tinta ipatangatang unay drama itangam sakbay na makablawa mampay ni Sir Nathaniel Pangpangdeo, ni Ma'am Mary Claire Fianza, ni Ma'am Cheryl Wakit, kani Ma'am Maricar Tibayan. Hello kada kayo amin. Manipod man nga rod kani Kabsat Lusing, san napud no anagan tintay drama. Kastiti ko nana. Dear Manang Biyanang, kada kami amin nga kakabsat, dua kami abalo. Adagar-aram iti kabsat ko apada kabalo. May sa pensyonado tagar-aram kan ko ana. Kat gapoy ti dayta, medyo maditinamnam ko. Tasana siya tarman tinasao a pensyonado. Iso nga impamuspusak ti amin, tapno agbawing tila kaya pensyonado kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Anya ngay, Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akun pati? Ay na, saan na problema dayta? Abay, dagita laubing ayak ladda karbangan na nga agayat. Adda karbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunan na kon Reming, di na kumamot parigatanan tanay,
Marigatanak mo't nga karasubli dito balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nangrunakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saan na makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak. Takasla apo ko tamot laangan no aganak kapay. Kan may sa, adong dagiti anak ko iti mo na nga asawa. Ado pa yun dagiti apo ko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apate. Tanariga mano aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay ti dua, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mon ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiit. Sang butong tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipatikan ka. Wan manang lusing. Makalawasan ang agar-aram kanya. Ay, kahit inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsyam day jay apate. Kainubulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kawan. Apay, di mo amaw. Ada armon na ijay daya. Balo ti armon na ijay. Kat ijay mo abagatan. Ada armon na single mom. Kat ijay mo amyanan. Ada armon na abaday. Ha? Sa ita, si kamanay ti armon na. Ay, agkakanat ti armon da jay apatay. Sa pa'y paggigindanan na kayo ng armay. Kasano day tangay. Di no aklonan jay talaw. Sa aklonan mat. O di upat kayon anubya na. Ne, jak amwa kasta amanang. Damo ka siya lang tararman na. Ay ka siyempre ilimod na atap. No, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladay jay. Imposible nga agayat kan kaday jay. Bakit kan? Balo ka pa'y. Pensyonado day jay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit akaskan ka? Iso adi mo patpatsin day jay. Ading ko. Bolile kong day jay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay ije balayaw. Ay, wan manang. Nukas tanga rod, no nagtaulan jay asuyo, kat makitam ani patay ti sumungad, itrangkamad dagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pang namnamaan na kala iti awan da jay atao. Iso adi mo patpatyan, ading kaw. Nanang, agda kwartayaw. Apay manan ti kwarta ya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkit-kitaan nyo kanyak, alkansya. Naibos man nga rodon ti gatas di basit nga po kayo. Putot ka nga minaputaw, kat awam mo trabahom. Maudin day dyan nga nakamikin ni bakit, nanang. Alan kwartayo man. Uray limagasutlaan. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo nga minti pensyon ko. Manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kwartak nanang. Ay, kasta ka na yun ti bagbagam. Di ka mo makabaybayad. Naurnungan ti utang mo kanyak, Ginaw. Ay, sadut kan tumo nga may. Di ka agbirok iti panggadam. Day tala agputo ti paggagatam. Di kayo sumanaon na. Bangtid kay kit iti kwarta. Tanay, mabisinan di apo kuyo. Ay, ngalalala. Mabiit laag nga raw. Elma, no may ni tatam apatay ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga minti kagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, ka na yun nga umay dito'y. Umay agar-aram, Ngama, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan?
Nakay kan bakit kayon? Ngam aginin kayo pailaan. Diyak magpaparam kang kuana. Isumat yung may agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray bakit kayo, nanang? Da kayo ti kapintasan, kada kayo nagkakabsat. Kasta nga ron mo ti bagbagada kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngagnantim alusing. Masakitan, gumura. Uy, nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makiasawa kayo pay. Awan mo't mang lapod kada kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon pagan ano day ta sa asawa? Tapno ada kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mutkit ding anak yo Angam sa balilat tamot tay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manen nanang. Ay na, adu ti punga nakaabay ko. Kan napuskol lagi ti ulos ko. Oh. Iso nga wan problema iti dayta anak ko. Si kamagayam ti sarsarun, wag ka magmagna patay. Di ka na big bag. Tapang bagets mo't nga 24 ma'am. Kas nakaagtutubaw no nakatalikod ka. Ay, ay, thank you, Lusing. Ay, papanam nga Ay, inak man ag merienda di tatali pa pati. Mabisinak ngamin kat. Ay, sika, papanam mo nga Mapanak man niya'y balay da kabagis mo arimeng. Ngam dumagasak mo di tatali pa. Tagumatang akiti merindaan may kiniading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Mapad ka man ang agarab. Wana. Ano sa kon? Tabarang aklunan nakita nga aldawan. Patay. Di ka masaksakitan Ngam nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kat na ibaga na maumuma ka nun iti panagrup-rupam. Ha? Feeling guwapo kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray kaano man di nakanto kano aklunay. Kuna naman di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na ti kastakeng kalusing. Wen patay. Ay, ijak mo kayat, masayang ti aldaw mo iti kapsat ko, Isuan na saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Riming ti kasta. Tiyamok kinasingpot ti kapsat mo. Nagsaya at magipanakilangan na no agsangsango kami. No, nakasango ka. Ngam, no nakatalikod kan ay saus nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awmaw. Anya? Uwan patay. Iso ano siyak lamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo patay. Di nakakayat jay kapsat ko. Di nakapagan ano day jay. Ay, basta gayam. Mala, jakon mapanidya balayda. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga na may papankanya. Jaklaim pagaraw. Unak no nasingpot day jay aremeng. Traidor magayam. Nintalagan agmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Lusing. Ay, wow! Thank you, Angarod. Ato'y titisyo patay. Ay, agyaman ak, Lusing. Ne, dapay di mo pinunasan. Iyag mo, siyak timang punas di timid mo. Datan Ay na. Nag-sweet kagayam Lusing. Talaga aswitak. No, guwapo ti kasangsangaw. Ay, krasnak ka day, Lusing. Ay,
Sikam, tila damdamagan. Kababain, ang mga noad na makangag patay. Di ka naglibak, Lusing. Madlaw akras nak. Ibagam tagbay sa sa anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, kras na kadimay. No kras na? Kras kamatan Anya, umay kagarod. Umadayo ta dito'y talipapa. Tag-pleasing ta pailaeng. Mapanta iti lugar nga awan makangag iti pagsaritaan ta. Kaso na. Ay talaga kaya. Nalawag nga rodan di saritaan ta. Lusing datan. Wain patay. Ay wain. Manumo nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mo basit Nasurok siguro 20,000 anya. Secret. Ibagak to no agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras na gayam. Wan takras nakmat ngamin. Iso kras kamatan adto iti kwarta, Lusing. Bumatang kay tinabanglo asambo. Ta siyampo tabuok mo nalanlanit ngamin. Kun gumatang kay ti pagpalamuyot iti buaw. Tapno napintas akitag. Kun agpakukuka. Padalusam dagita kukom. Tan nagmumurseng. Thank you, patay. Suruam ti agpapintas, Lusing. Tapno mas maatrakak paging ka. Kun agbado kay ti pangseksi. Sige, patay. Agpaili intun pigat. Sige. Tarnayunak ti kwartam. Gumatang kamatag iti daddo mapayagamit mo. Thank you launay, patay. Umayak man nanang. Nagmayat mo tabok yaw. Pinakuluran yaw. Wine kan pinalamuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo nanang. Kundi shorts kayo pa yan. Gino, bagay kumulaay. Oo nanang. Bagay yaw. Pimintas kayo tikas tangit yura yaw. Apay akasla adda pagpapapintasan yaw. Talagang adda. Iso pa yatin ang tiniti kwartak pagpapintas ka. Sino? Ni patay, pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kas tanana. Abay, inaram na kayon. Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami. Naginusto kami. Kaya't mau makiasawa ak manayin Gino. Gawan, anana. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado. Ngam no padpadan tumot lang amang urkurangas. Ay, orasanan. Kahit, kano ay nga kasar kayo kini tatapat day na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana akasta. Dagdagan yun amang ikasar ka na kayo nanang. Tano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot Gino. Siyak pay. Nanang, nadamag yon ti maipapan kada anti Lusing kung tatapat ti. Anya may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Imposible Kano kontra ni antem iti day japat day. Ay nanang nakitak ida mismo ije plaza. Maya tikin ni binda.
Kan inaklon ni Auntie Lusing kanya. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpod nuna, agayan ayat dan kan ni tatapati. Anya, lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat tay. Sa ita nakinayat magayam kang kuana. Ha? Naglukon day jay nga antime. Kunana pa abastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kung naman alas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kuana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mo nga minamnama, amatid na, tirik na kinkwana. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami mutin ading ko. Aniya? Gumalaala sana balay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matiti Mas daawak lang manang. Takas la kagurguram mo ngamin idin ipatay. Muwangarod ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planom iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Na itagat senior citizen nga agkaskasar ditan. Ay sana katawaan da tadagiti tao. Ha? No kaya mo, agdin natalatan. Parehas na mo iladay ita. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasar? Mas kababain sa mo ti kasta, darling. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar So nga agdin natalatan. Bunaga mo nagiti kagawam iti balayaw. Taumay kan agnaud dito balay ko. Sige karon. Ngam pangiluganak ngay. Mangarkilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Hala, di ka mangliplipat nanang Di ko maliplipatan dagita po ko yaw. No agpensyon ni tatapatay. Di yu lipatan apurwakan dagiti apo ko yaw. Wen, malala tulungan nak ngarud nga agim pake tapno mabiait. Agasem nga umakar kayo ni tidak kalabalay nanang. Ay, wen ha. Mapadas ko mula nga hindi agnaid itidak kalabalay. Up and down ko naman. Anang ngarud? No mabalin ang makipagnaid kami mutan ijedakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Kababain ka ni pati. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan kan tulaangan iti kwartayaw. Loseng, dudwang talang dito balay. Tawarin katulong ko dito balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen? Ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada kamutan akadwak dito. Itatadakan niti balay. Sikan ti mang trabaho iti sigod ngar aramidan ti babaw na yun. Wan? Agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo't atrabaho da ita. Ay ka, uwin anya ngay nga ron. Talaga akas ta, agasawa ta ka nga rudain. Wana, agaanos ka, anya. Sana balay, talibre amin ti kanam dito'y balay. Naimas pa iti sidaam dito'y. Malangarong, tarumwarak. Rugyang mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no at dapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong.
Oray, tadakkelan ti balay ikaw. Oh! Lusing! Lusing! Ayan mo! Adaag di ko'y banyaw. Ay, aya. Umay ka man, babe. Aday bagak. Ay, madama, ti dalus ko, patay. Apay, aya. Umay ka ngamin, Oh, apay, aya. Ayan ti charger ko. Wala man tag-charsak. Ay na, nagasidag day ta drawer nga yan na. Jak nga ron magaw at alaam kitain. Tanay, 5% lang ang to cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo, din mo la magaw at mutain. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala, unay, mabiit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din, igawan kan. Katuan apay, masapul nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Kantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabiit laang nga raw ta igawan kan, patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Ingka makitsindan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nana, nagadumo da gito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Jak maawit da gito Gat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Di mo pala amutar aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laang ay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag. Kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ko. Tapno masapa akmat laang ang makaawid. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manumot latay mauawat mo ang pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati may baon-baon. Tasyak mo ti agpin-pinsyon. Naimbagang ka, tagdakala dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang bantar aramidam. Abay, rigatum dayta. Ay. Agreklamo ka, luseng. Ay, saan mo't patay? Ang may bagbagaklaan. Ang, ala, kaslaawan imbagakon lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Iso nga dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti ipapaunag mo kan amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapatay. Tada ka amang tultulong kanyak nga asawam. Wana, kasta tirumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makachinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka pa yun. Di ka nasagsam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Ano sam ti maibaon-baon. Tapno adamat a serbiti kaadam dito'y balay. Loseng, ada bisitak nubiga at uda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Sa nga pula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte dagi dyan at tao. Bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, agmamadyong kayo ka di manay. Kawa na. Taday tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula putahi ti lutuam Na nagadun ngay patay. Naimbag no kabailak alutwain ti sa nga pulo aputahe. Kat masapa ka nga agring bumangon ka nita alas 3 ti parbangon. Imposible di mo malpasak ba iti pangal daw.
Ay tulungan nak Ay, trabahom dayta. Iso adinak baonan luseng. Mga yabak nga rod iti kadwak. Iso pa iti panangdan. Si kalatan. Kabailam dayta. Ay na. Nagadaw amay nawan. Ay, sa nga gapsuon matay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Patay. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto manoy nga agdalaws. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanog ako niti daytoy abalay. Sapay tumanaray dagiti ubeng. Kat nagrurugit dagiti sapatos da. Ay, anya mutan ti kastaw. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no madandama. Agluto kan to ba ya? Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Ha, makalutluto. Panawak kitentoy inawak. Saan mo nga asawa ti akem ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay ngaya sinaamon ni Patay manang. Ha? Makapasuron. Kunak no asawa ti akem ko iti dakkel abalay na agam babaunan mo gayam. Anya? Ha? Pagmamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga ado ti tao ijay. Inaldaw mayt nga agluto, agdalaws, ken aginawak. Ay, makarengreng dapay. Mapuyatan ak. Taging ga iti parbangon nga agmamadyong da iti balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mabanug ako na yan. Di na mo nga ron ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidunakun kwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo, kapumintas mo tibiyag ko, iti sidong na. Angam saam mo gayam. Hay, jakon agsubsubli ijay. Jak nga rudan nagsubli iti balay ni Pati, kat sinina akon anamin pinsan. Ditaan na risko at talaga maditi mang traidor iti pada a tao. Tadumteng tulat tati ibagbagada a karma. Daytaman nga rod, tijak malipatan na kapadasak iti biyag. To'y kabsato no gayem mo, lusing. Alaga gayem, ditan tinagpatinggaan, ti sabali manan a kapadasan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose, para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Advance Merry Christmas manan.